Abot nato karon dinhi kay buota mo hangyo kang Engineer Ong apil kang Ma'am Liza. Engineer Ong and Ma'am Liza. Kasabot mo nga grabe among pagpaningkamot. Di gani may polisyo nga mo'y mga proponent sa mga project. Pero nami hangyo sa inyong duha. Nga unta, pagsugod o pagtrabaho sa maong dalan, ang untang trabahanti inyong kuhaon, gikan sa Aplaya o gikan sa ilang barangay sa Corales ni Kapitan Maricel. Muangyo ko, Engineer Ong, ang rason manggod, tamiso nako nga sila'y mo, kamoy mo benepisyo sa dalan, kamo pagyod ang mo benepisyo sa pagtrabaho. Ang dili mo mabalaka kay dili man mo kwaon tanan. Parehaani, panday, mason, labor, watcher, dagan man na makuha dinhi. Pero di lang namo kwaon tanan. Kay kwaon namo tanan, basin og kami po'y maproblema. Basig mo sumbong mong Kapitan Wate. Musumbong niya mo kang Kapitana Maricel. Moyon mo nga nag-apply man ko trabaho, pero waman ko dawata. Ano din sa'yo mong kita ba applyan? Driver na to ilang dump truck. Kabulo na kong dump truck. Dili, katong habal-habal. Na, og madulos ang dump truck. Nakuha sa labad sa itong ulo. Kita'y magbayad. Nagiahak na ni. Mga priso ta. Dili, tanan. Pero sa Makaya, sa taga Corales o taga Aplaya, muhangyo mi unta ngagikan din ang trabahante. Makalaom ba miana Engineer Ong and Ma'am Liza? Okay, atong pakpakan sila. Pero sa luyong bahin, buot ko nga sumpayan ang gihangyo kagawad ni Strator Jong. Kay ang pagsiminto sa dalan kinahanglan sa kooperasyon sa lumulupyo. Kanang paglingkod dinha ni Kagawad Inanod. Kagawad ba ni? O Kagawad Tingkang. Takyang. Kagawad Takyang. Ang paglingkod ninyo dinha, basin og abi ninyo para lang nga makatubang mo dili. Kay tagaan mo namong dako nga responsibilidad. Kay chairman man mo sa infra. Dagan man kay committee. Di ba, Wad? Pero sila man kinagdawat sa infra, dili ni nga paglingkod din ang ayahay. Kay kamo ang motabang paghangyo nga ang dalan nga magian nato nga ilag yung idunar. Ay mo ganana, kay inyong problema ni. Kay mga igsuon, walay budget ang DPWH in town para magbayad og dalan. Ang ilang budget para pagsiminto sa dalan. Napay isa kagawad. Dili lang kay ang dalan, hasta ang kahoy ug ang saging nga maigo sa maong dalan. Kulang man sila'y budget. Pero kung gusto gyud mo magpabayad, pwede man ako ignon ang kontraktor. Bayri ni. Pero ang dalan nga taas mubuah. Kay dito kuha ang bayad. Kung gumoy yung gusto. Kay akong manduan DPWH karon. Nga ang dalan nga 500 meters, buhatan lang 400 meters para bayaran na itong mga kahoy maigo. Munang muhangyo ko aning duha. Natabangi mininyo. Kay, pwede po, kung di na ito pakulangan, atong likayan. Pwede man. Sige, pagpanaog, liko na din eh. Liko na dito. Liko na dito. Anton mo na ta. Pwede anak po. Muna nga, tabangan nato ang gobyerno pod. Kay kini nga dalan, sama sa pulong ni admin, dili man ni amo. Dili ni ako, dili ni kang Kapitana Maricel, o dili pod ni kang Kapitan Wate. Samot na dili DPWH tag-iya. May manog pagkahuman na mong kapitan o congressman, paghuman og mayor, paghuman og board member Dexter. Human naman ta pag serbisyo, lukuton taning dalan atong uli na. Na ang dalan magpabilin man sa inyo. Kani nga dalan, mga igsoon, nalipay ko, kay ang munang may laki gid ang DPWH, kay giapil man nila pagsugod na ang pagbuhat sa drainage. Pagsaka ko, nakita ko ang iyong kahimtang sa dalan. Ang dalan, nasamot pagguba pero nasamot pagkaguba tungod sa tubig nga giagi sa tunga sa dalan. Ang nakaguba ang tubig. Kita ko dunay dalan din ha, katong simentado na nga ang tubig ikan sa tuog iliko sa wala.
Unya wala na lang gid niyo kutkuti gamay para mulahos sa lang gid dito sa tuo. Kanang tubiga mukutkot pag agi ana mukutkot na sa ilalom sa dalan. Pagkutkot sa ilalom sa dalan masudlan na anang truck sa kontraktor nga dagko. Kay ampaw naman ang ilalom mabuak na day na. Unya sala na ni kapitan. Bisan unta og tabangan nato ba? Di ba naman tay, di ba kada semana gapang limpyo man mo, di lang permi limpyo tanan, ato gyud ipasubay ang katubig dito sa kanal. Kani nga proyekto na anay kanal. To di pa man na mahuman diretso. Pero nakita ko, kabalo ko, Kapitan na Paricel, gaduda lang ko unsa na mo resolusyon, pero duda ko dalan gyapon na nga pagpadayon. Makalao mo ni Kapitan Wati. Nga samtang ni apami, dinhi sa katungdanan, dili may muundang pagpaningkamot na kakita og kaayuhan para dinhi sa inyo sa barangay sa Corrales, apil pod sa barangay sa Aplaya. Ngano man din. Nganong di man namo pwede pasagdan ang Corrales ug Aplaya, nanay? Ngano man, nanay? Gawas nga palangga ni Bambi, ang Corrales ug ang Aplaya, labi na ang Corrales, maoy source sa tubig sa Taguluan ug sa Villanueva. Muna ang tinuod, Kapitan. Muna nga dayag na lang nga kami maning kamot para gyud nga makahatag pud mig benepisyo sa tawo nga nagpainom sa amo sa tubig sa duha ka lungsod, Villanueva, apil ang lungsod sa Taguluan. Di ko na nitaason mga igsuon sa akong pagtapos, tuguti lang ko nga mapaila ang akong kauban pod sa panaw.